Domingo sa Pentecostes, Mayo 31, 2020. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ug sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, silang tanan nagkatigom sa usa ka dapit. Ug sa kalit may miabot nga dahunog gikan sa langit, ingon sa huros sa makusog nga hangin. Ug kini mipuno sa tibuok balay, diin didto sila nga naglingkod. Ug diyay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo, nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo, ug misugod sila sa pagsulti sa nagkalainlaing mga pinulungan, sumala sa ipalitok kanila sa Espiritu. Ug dito sa Jerusalem may nga nagpuyo nga mga Hudiyo, mga tawo masimbahon gikan sa tanang kanasuran ubos sa langit. Ug sa nabana na ang karigkanan na nagpanugok ug sila nangalibog kay ang matag usa nakadungog man sa mga apostoles nga naglitok sa pinulungan sa matag usa nga nakadungog. Ug sila nangihanga ug nahibulong, mga nga nag-ingon, tan-awa ra, dili ba mga Galileanon man kini silang tanan nga nagpanulti? Ug naunsa ba nga ang tagsa kanato nakadungog man kanila nga nagasulti sa atong matag kaugalingong pinulungan nga natawhan. Kitang mga taga Parsya ug mga taga Media ug mga taga Elam, mga mulupyo sa Mesopotamia, Judea ug Cappadocia, Ponto ug Asia, Phrygia ug Pamphylia, Ehipto ug sa kayutaan sa Libya nga sakop sa Cyrene, ug mga dumuluong gikan sa Roma, mga Hudiyo ug mga kinabig, mga taga Creta ug mga taga Arabia. Kitang tanan pinaagi sa atong matag kaugalingong mga sinultihan. Nakadungog kanila nga nagasugilon, may tungod sa kahibulungang mga buhat sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug bag-oha ang nawong sa yuta. Dayga ang Ginoo kalag ko. O Ginoo akong Dios, dako gayud ikaw. Pagkadaghan sa imong mga buhat o Ginoo. Puno ang yuta sa imong mga binuhat. Kung imong kuhaon ang ilang ginhawa, mga matay sila ug mubalik ngadto sa abo. Sa imong pagpadala sa imong espiritu, magama sila ug mabag-o nimo ang nawong sa yuta. Mulungtad unta sa gihapon ang himaya sa Ginoo, ug maglipay ang Ginoo diha sa iyang mga buhat. Makapahimuot unta kaniya ang akong sugilon, malipay ako diha sa Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Busa, buot ko nga inyong masabtan nga walay tawo nga sa magasulti siya pinaagi sa gahom sa Espiritu sa Dios arang makaingon, si Jesus matinunglo paunta, og walay makaingon, si Jesus Ginoo nga dili pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Adunay nagakalain-laing mga hiyas, apan adunay maorang usa ka espiritu, ug adunay nagakalain-laing pag-alagad, apan maorang usa ka Ginoo, ug adunay nagakalain-laing kalihukan, apan maorang usa ka Dios nga nagadasig niining tanan diya sa matag usa. Apan ngadto sa matag usa gikahatag ang alamag sa espiritu alang sa kaayuhan sa tanan. Ngadto sa usa gihatag ang pulong sa kaalam pinaagi sa espiritu,
ug ngadto sa usa gihatag ang pulong sa kahibalo sumala sa mao na nga espiritu. Ngadto sa usa gihatag ang pagtuo pinaagi sa maura nga espiritu. Ug ngadto sa usa gihatag ang mga hiyas sa pagpang-ayog mga sakit pinaagi sa maurang usa ka espiritu. Ngadto sa usa gihatag ang gahom sa paghimog mga milagro ug ngadto sa usa ang paghimog propesiya. Ug ngadto sa usa ang katakos sa pag-ila sa mga nagkalain-laing espiritu ug ngadto sa usa ang nagkalain-laing pagpanultig mga dila ug ngadto sa usa ang paghubad sa panultig mga dila. Kining tanan ginadasig pinaagi sa usa ug maurang espiritu nga nagapaapod-apod niini ngadto sa matag usa sumala sa iyang kabubuton. Kay miingon nga ang lawas usara ug nagabaton og daghang mga bahin ug nga kining tanang mga bahina sa lawas bisan daghan sila usara ka lawas maingon man usab niana si Kristo. Kay pinaagi sa usa ka espiritu kitang tanan mga Hudiyo o mga Grisyanhon, mga ulipon o mga tawong gawas na bautismo ngadto sa usa ka lawas o kitang tanan gipatuhop og usa ka espiritu, ang pulong sa Ginoo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa dihang kilom-kilom na niadtong Dominggoha, nagtigom sa usa ka balay ang mga tinun-an. Ug tungod sa ilang kahadlok sa kadagkuan sa mga Hudiyo, gitrangkahan nila ang mga pultahan sa balay nga ilang tigumanan. Miabot si Jesus ug mitindog didto sa ilang taliwala. Miingon siya, "Ang kalinaw maanaa kaninyo." Pagkahuman niyang sulti niini, iyang gipakita kanila ang mga samad sa iyang mga kamot ug kilid, ug nalipay gayud ang mga tinun-an sa dihang nakita nila ang Ginoo. Ug miingon pag-usab si Jesus kanila, "Ang kalinaw maanaa kaninyo. Ingon nga ang Amahan nagpadala kanako, ako magapadala usab kaninyo." Gihuypan dayon niya sila og miingon, "Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo si bisan kinsa sa ilang mga sala, gipasaylo na sila sa Dios. Apan kung dili ninyo pasayloon, wala sila pasayloa sa Dios." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.